pagsulob o pagkamapobsanon sa kaugalingon sa ilalom sa kusgan nga kamot sa Dios. Igabayaw kaniya sa gikatakna nga panahon. Unang Peter chapter 5 verse number 6. Sa samang paagi kamo mga batanon ipailalom ang inyong mga kaugalingon ngadto sa mga ansyano. Oo, ang tanan kaninyo. So dili lang day gi-address sa mga batanon, ang tanan man. Oo, ang tanan kaninyo magpasakop sa usa ug usa pagsulob og pagka mapaubsanon. Kay ang Dios nagabatok sa mapagarbuhon og nagahatag og grasya ngadto sa mapaubsanon. Paubos lang. Busa atong subayon ang dalan sa pagpaubos. Atubangan sa Ginoo. Ang usa ka maayong paagi sa paghimo nini mao ang pagyukbo sa atong kaugalingon sa atubangan sa Ginoo.